So karon ang atong challenge mao na po ni siya ang Bisaya to English challenge. Kana ma'am, ganahan ko na ma'am. Yeah. Bisaya to English. Sayo na ni. Una na to si Ernesto na po. Nya dayon. Ha? Okay, ang premium ani sa makasakto sa answer, premiuhan og 2,000 pesos. Plus ko ma'am. Sige. Ana ni, una Ernesto, then Tatay Pisot, Alimokoy, last Totong Tugsok. Yes. Okay. Okay, na ma'am. Ernesto. Ma'am. Una. I-translate sa English ang bayot. Bayot. Kuan ma'am. Babaeng pakan. Wrong. Ang English di ay. English sa bayot. O sa English sa bayot. Girl boy. wrong. Duha. Boy girl. Wrong. Tulo. Hamburger. Tatay Bisot. Oy, lahi ta na. Tatay Bisot. Nagandam na ko. Tatay Bisot. I-translate sa English ang buslot. Buslot. Damage. Wrong. O sa Hole. Ha? Hole. Correct. Hole. Pinakikya sa kong English. Bisaya. Hole. Next. English. Alimokoy. Unsay Canada. tawag nimo sa ugangan nga lalaki? I-translate sa English. Unsay tawag nimo sa ugangan nga lalaki? In English, ana. Grandfather. Wrong! Grandfather. Imuha puyo-puyo. Wrong! Usa. Uncle. Unsay tawag nimo sa ugangan nga lalaki? Neighbor. Ha? Neighbor. Wrong! Duha! Last. Nasa. Ako rin yung na Sa mo. itong grandfather. Kanang. Kaon kanila. Pagsaklong. Kutok. Unsay tawag nimo sa ugangan nga lalaki? Kaka. Grandfather. Ah. Singa na naman may naasa ko magpapader gyud siya pero kanang murag naay siya usa ka kuan na litukon ba nga para mapader. Ha? Okay. Ano na? Stepfather. Ha? Stepfather. Stepfather? Wrong! Tolo! Next atong tagsok. Ma'am. Unsay tawag nimo sa ugangan nga lalaki? No father. Wrong! Usa. Mangan. Wrong. Ako rin yung maka-answer rin yun. Still father. Ha? Still father. Duha. Still man father. Tolo! Ernesto! Ernesto, unsay translate sa English sa buros? Buros ma'am. Buros. Buros. Butits ma'am. Wrong! Usa! Wrong! I-translate sa English ang buros. Di na klaro mo titi. Butits. Yeah. I-transit. I-translate. I-translate sa English ang buros. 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 Busog. Duha. Last. English, busog. I-translate sa English ang buros. Mother.
Wrong. Oh, tatay bisot lahi. Oh. Klaro ani. Unsay tawag nimo sa ugangan nga lalaki? Father. Ha? Father. Kung samde ko dai mag Father Juday. Ang sabi akong tawag mo kong tiyo. Masya magpapa mo ko pa. Oh. Wrong. Father, ha? Father? Papa. Oh, father, ha? Wala ra. Wala ra man kung gi-answer. Dili ba? Father, ha, yung answer? Oh. Father? Ikaw na yung sabi tawag. Magpapa ka sa... Unsay tawag nimo sa papa sa imong Oh, asawa? Ang papa sa akong asawa, Oh. siyempre namin yun namin. Magtiyo ko. Pa, mga una. Oh. Wrong. Wrong ng father. Ra. Wa man to na ako sa paygra. Father man ako, wala may ra. No? Wrong na gina. Eh, wala may ra man ko ang ra. Wrong na gina imong father. Wala lagi ko ni kono gra. Father. Wrong na usa. Kasi tawag na ko, Daddy. Duha. Ay, daddy ko di ay. Unsa ta? Daddy ko ko. Yate igit. Daddy ko. Wrong. Last. Itay kwarta na daddy. Unsay tawag nimo sa ugangan nga lalaki? Daddy ko. Sa papa sa imong asawa. Brother, father. Wrong. Wrong. Sanay. Father-in-law. Sus buang. Ya, kato ako ang ugangan mo tukis ko lang abogado. Father-in-law. Oh, next. Alam mo ko eh. Alimokoy. Father-in-law. Unsay tawag palitan naman kay anak nga lalaki. Unsay tawag nimo sa imo unsay tawag nimo sa inyuhang binay? Akin ay kamaon ako ano. I-translate ang binay sa English. Daughter-in-law. Ha? Daughter-in-law. Correct! 2,000. Stepdaughter man. Ha? Stepdaughter. Delay. Di ay. Daughter-in-law. Stepdaughter. Sanlo sa to? Tatagsok. Ma'am. Umagad. Magad. Umagad, di ba? Umagad bana sa imong anak. Bradilo. Wrong. Usa. Magad. Stepbrother. Stepbrother. Stepbradilo. Duha. Bradilo. Tolo. Ernesto. Ma'am. Umagad. Oh my God. Nakabaw si Ernesto. Bako na bagay kutot. Bawa pa siyang naong. Okay. Umagad. Ayaw, lahin mo ha, day. O, lahin mo ha. Ernesto, buktot. Buktot ba? Bula. Ha? Ball. Wrong. Osa. Buktot. Buktot. Ang buktot. Wala kamalaw sa meaning ng buktot. Ikaw kuno mura ko kag buktot. Buayang nangutot. Ang buktot nakyutot. Duha. Last. Buktot. Dadi ko. Buktot burot na. Kuan ma'am. Ang buko-buko sa buktot. English English ay. Dabak. Dabak og buktot.
Ah, turtle. Wrong! Tolo. Tatay bisot. Umagad. Umagad. Bana sa akong anak. Oh. Kuan. Kali mo koy kay kuan mo to. Asawa siyang anak nga lalaki. Karon imuha bana sa imong anak. Stepson. Wrong. Usa. Sanlo. Ha? Sanlo. Sanlo? Son-in-law. Correct! Son-in-law. 2,000. Ito kung ano na. Ang galing ha. Next. Limokoy. Alimokoy. Bagay di kwanta. Unsay tawag nimo sa igsuon sa imong asawa nga lalaki? Brother-in-law. Correct! Brother-in-law. Next. Tawag tagsok. Unsay tawag nimo sa igsuon sa imong asawa nga babayi? Sister-in-law. Ha? Sister-in-law. Correct! Sister-in-law. Ding, ding, ding. Next, Ernesto. Butay sa iyang lolo, sad. Okay, Ernesto, ugangan nga babayi. Lula. Wrong! Wrong. Nailog hapon. Ugangan nga babayi. Marilo. Marilo. Nailog hapon. Marilo. Wrong! Duha. Last. Mother-in-law. Correct! Mother-in-law. 2,000. Lula. Next, Tatay Bisot. Dire na sa sa buktot. Buktot. Naligid-ligid ang buktot bukid. Buktot. In English, yung buktot eh. Bante. Ang kuba kay Tagalog man, no? Kuba. Backbone damage. Yan na backbone damage na. Ano sabi na buktot maga? Buktot. Wrong. Consider lang to, ma'am. Wrong. Usa. Backbone buktot. Pareha na itong kuha na. Buktot. Backbone. Back curve. Ha? Back curve. Wrong. Duha. Last. Curve na yung, ano? Kuhan. Buktot. Man volcano. Wrong. Tolo. Alimakay. Buktot. Backyard. Wrong. Usa. Buktot. Backbone disalign. Wrong. Wrong. Duha. Last. Kana pa. Wala pa. Buktot. Baklas. Duha. Tolo. Toto tagsok. Buktot. Back tortor. Ha? Back tortor. Tortor. Wrong. Usa. Tortor. Duha. Baki. Hunchback. Ha? Hunchback. Hunchback na abot ang kamot sa luyo. Hunchback. Dili ay Hunch. Hunchback. Next. Ernesto. Ma'am. Buros. Atin ang answer lagi ko. Buros, ma'am. Buros. Buros English ano? Buros. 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 Like not. Not like. Wrong. Dati pag naman. Wrong. Usa. Usa.
Boros. Boros. Regnal. Duha. Duha. Boros. Boros. Last. Ibombahan og Boros. prenatal. Ha? Prenatal. Wrong. Tolo. Tatay episode. Pregnant. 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 Samot na dyan nagduda na ito mga viewers, ma'am. Ngayon mo kung gitudlan, pregnant. Okay, alim mo koy. Balod. Sa tingin yan siya. Like not. Bowed. Weave. Ha? Weave. Correct! Wave! Next! Last! Totong tugsok! Ma'am. Bayot. Bayot. Gilobot. Wrong! Usa. Wala, gani. Ayo, to sumpayin. Lubot. Sakto to mga siya. Ay, to yung sumpayin. Oh. Kato primero na yung gilito. Bayot. Kasi una na mag-answer. Gilo. Ayo, Ha? luto kang lubot. Gani gilo ra. Gilo, wrong. Duha. Aglo. Gay. Correct!